kusog kay ulan. Kasi kusog ulan la laka lagi apon. Mga taong ay gamay. Mga taong laagan. Mga ito na guys, sagna. Kasi kusog ulan. Banat lagi apon lakaw. Ay na importanteng lakaw. Na. Akong pangayong lako kaayo. Wow! Syaro, mga basa sa ulan. Di pa guys, to nag-ready sa among motor. Wala, kusog kayong ulan, no? Sus, ang ato nila, buhan pa, habol. Pa, mupalit yung tagga ng halayan dahil butang sa kilid pa. Arong ang habol, di na ibutang dana. Ang habol, pagbutang taghalayan da sa kilid ba? Ang habol, na ibutang sa kilid. Pag-abot na mo sa hagna guys, diretso mi sa among gikuhaan og motor sa Evershore kay nagbayad mi. So maski kusog kayong ulan no, nagbiyahe mi. Gaampi ra jud kayo og padagan si papa kay kusog kayo ang ulan. Hapit gani mi mga tumba, mi gani kay wala ra gid in town. So kami gid ni guys ning mag-ampo ta before ta mulakaw para maampingan ta. And then, diretso mi sa do exam. Nagbayad po mi sa muang TV. Siya, pag man sabay sa muang TV, nang lili mi og washing automatic. Muna siya guys, mga washing automatic. Kay nisugo mi og mo down og washing automatic. So, nakakita rajid mi guys. 10 kilos, mga nindot kacho. 10 kilos ang iyahang masud pwede. So, dako kay kaluwagan ni natay washing automatic. So, tungod kay sa atong kabisi sa atong trabaho, dako kay na siya tabang nga di na kay kamabugatan sa mong trabaho. Ang monthly mao na 1,206, good for 18 months. Ang down payment ana is 3,800 more. So 3,800 kapin ang iyang down. So dako na siya nagkatabang no. Ang idyahan noong pamaagi nindot jud noon kay paglunod nimo uga, paghawas pod nimo uga na. So mao nay dako og kaluwagan sa imong trabaho, less ang imong trabaho. Gaston og kuryente og tubig dah mao na siya. So mo ni guys nakapili na mi. So si papa mag-fill up na og form. Kana siya makuha dayon tungod kay daghan naming gikuha nga mga appliances niya sa do exam. So nag-fill up nag-form si papa para maaprobahan. So madala na mo dito ang item. Okay, pag mag-fill up og form, gidimuhan mi sa on paggamit. So una ngani ang power, i-on ang power. Okay, ingon to siya ug unsay mo red ana nga pag after sa on sa power mo na siya mo process ano siya. So nakabaw na mi unsaon pag gamit sa automatic. So mo nay tanawa na guys ang gitudlo-tudlo sa mo nay kamot sa nagdemo sa mo gitudlo amin sa pamaagi. Sayon ra jud noon siya. So gingnan mi nga kung pwede kanang i-on judaan before ka magkuan, before ka under sa muhang washing, i-on ang tubig. Gitudluan mo yun sa mga pamaagi. Asa mi dapat mo tuplok kay automatic man na siya. High-tech na kadyo ng panahon na no. Pati pag panglaba, high-tech na kadyo. High-tech po lagi ang kwarta. Monthly po ni. Okay, so nga nini nakamauna mi unsaon pag-operate. Okay, mo na host sa tubig. Idimuhan mi unsaon pag-plastar, and then ingon tong nagdemo sa amo, kailangan ang iyang grip po sa tubig above pa siya sa hose. So para nindot kuno ang flow. Dili pwede ang hose ana sa tubig sa
washing nga naubos siya, so dapat ang gripo taas gid siya. Muna guys, ang sudlanan sa sabon kana may sudlanan sa sabon, kanang tapad sudlanan sa dawon ni. Unang buhaton, ion sa ang always kanang ion ang gripo. And then sunod ana sudlan ng mga sa kanang butanganan sa sabon dawon ni. And then kana siya guys, mo na siya butanganan sa Zonrox or butangan mo Zonrox mana siya dihan i-prepare nimo tanan before kamo butang sa imo mga labunon. So ibutang mo labunon uga gina siya. Kailangan gina siyang uga and then siya na mag wash tanan. Mo alarm po na siya guys. Mapahibaw siya nga humana siya. Pwede nimo nabiyaan bisig aron bisihan nimo makapanglaba ka. Mo na nakanindot sa automatic na washing machine. Gikan sa do exam guys, nilahos mi sa 7A's duog na pud sa do exam hagna gyapon na siya tungod kay sobra nga mo ang kwarta nga i-down sa washing. So amo jung gi palit og lain para naay lain remembrance. Nakakita mi guys og kanang sugbahanan og jung gi palit soroy-soroy gyud ko dana aron makita ko usang item nga ang para mapalit para ang kwarta na jo remembrance. Nindot ka jud guys sugbahanan. Oh no, 399 na siya. So nipalit yun ko para na-adyo remembrance sa kwarta nga 5,000. Sobra man ang ipang down sa washing. So, dako kay pasalamat sa akong sponsor na si Michelle Nalasa sa iyang paluwagan nga cashpal ipa-down sa washing. Manaw na guys na siya nakita sa iyang kwarta sa iyang pagtrabaho sa gawas. Kay anytime kung makauli na siya, na siya gamit og iyahan ng kuhaon nga iyang gibilin diya sa balay. Yung camera woman. Suba ni. Oh, isda. Giyo sa nga nimo pag kuan. Gibutang nga gas. Wala. Apil ra.
Ay, magbita, karaan mo mga bakay. Ay, anak ko ginit sa baral. Oh. Naglalag. Uli ko yun. Saan yung uling? Ay, mo isa.